Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan didto ka sa mental mo tugpa. Ani ana ang Gugmang Giaha. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo. Dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kang ilok. Unsa? Maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giignan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo bot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple, way lain. Bernie Bitok-Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Nanay pakulan. Tapos sir, may sakit po sa kasing-kasing dugay na akong bibate. Nagayon na po siya sa kuwan, isa kapan. Usa ka pa di mong nainom, nakita nimo ang alibyo. Oo, naalibyo. Pero nakasulti mo ka na alibyo. Kung sari, dati nimo nga wala pa kakainom mo, sige bati sa bulawas. Kapoy. Hanga-kahanga. Oo. So sa napulo lang ka kapsul, ang 30 katuig nimo nga sakit, na tabangan lang sa napulo ka kapsul sa, usay mong ginom? Asigo. Asigo, wow. So kung naay mga naminaw na to, kung sa may imong i-recommendar ka to kanila, nga ilapo pag-inomon. Magkuhan lang po nila nga mag-inom po sila sa asigo, kaya makaayog ngayon sa mga sakit, yun sa nasakit siya gibate. Testimonya sa kayuan. Atong paminaw. Kasi ito yung ngalan na to, ma'am? Si Wilma. Wilma. Alia. Taga Tabok, Sor Poroxais. Akong gibate, sakit akong tuhod o dili ko katulog. Sukad sa pag-inom nako sa tambal nga asigo kapsol, naulian ang akong sakit o maayon na akong katulog. Isa ka buwan na kape na kong paggamit, diha na ko nakatagamtam ang akong gibate nga naulian. Kada adlaw, usa ka kapsol. Manghinaot ko sa mga tao nga nakadungog karon, mogamit sila aning tambala nga asigo kapsol para pod nga
nga maulian sila sa ilang gipangbati. Og daghang kaayong salamat sa Asigo Capsule. Napamatudaan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Mapalit sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Huwag kang maniwala dyan, hindi kanya mahal talaga. Sayang lang ang buhay mo kung mapupunta ka lang sa kanya. Iiwanan ka lang yan, mag-ingat ka. Dagdag ka lamang sa milyong-bilyong babae niya. Akin ka na lang, iingatan ko ang puso mo. Akin ka na lang, wala nang hihigit pa sa'yo. Good morning, good afternoon, good evening. All over the world, all over the universe. Di naman Labi universe na kita. lero katulad ng ¿Cómo estamos, mi amigos, mi amigas? ang totoo'y pag nandyan Tubagsan mo diya. yun na bulol pa nga. Kumusta ang buhay-buhay? Another day. Is lang ang dilyan yan. Kumusta ang adlaw ninyo diya? Kumusta? Dahan-dahan ka Naginaot ko nga tana, okay ra mo. mabiktima. Sa mga uban diya nga gipang kapoy, pwede ra mo pahuway, pero ayog undang. Ano yan na po, si Brother Bernie Bidog-Bidog para sa laing edisyon sa atong Gugmang Giahak. Na may letter K na. Gugmang Giahak. Sa sinisiraan. Comedy Drama. Palakpakan. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you, fans. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Sige, mag-thank you.
Musta? Hi. Hi mga amigo. Hi mga amiga. Mga bossy, mga madam. Hi baby. Hi baby. Beautiful girl. Saan paglingi? Hi gwapa. Hi baby. Hi baby. Magandang dilag. Puso ko yung nabihag. Akin ka na lang. Welcome again. Sa ako pang giingon. Adjud lang, murag ano, murag action mo kong luwagay. Wapam day ko kakapi di ay. Iingatan ko Musta mong tanan? mo. Akin ka na lang. Oy, congratulations dahil sa mga kuan, mga nang graduate. Nahihigit pa sa Madungagan na sa mga way trabaho. Dagan naman sa kuan, di ba? Dagan na sa nang graduate. So, dagan na sa madungagan sa mga kuan, unemployed. sa milyong-milyong baba. Okay na na. Kumbati lang yapon mo diya, ha? Tibok Mindanao sa atong mga radio partners. Radyo Servisyo 94.3 Nasipit, Agusan del Norte. Dari sa Butuan City, Radyo Katribo Philippines 106.9. Sa Hinatuan, Surigao del Sur 97.1 Enchanted FM. Di naman ako Sa Misamis Occidental, sa Partner Radio 94.9 Oroqueta City. nandyan ka. Sa 97.1 Mix FM Plaridel. O sa 92.5 Mix FM Aluran. O sa Kidapawan, North Cotabato 100.7 Tambuli Infinite Radio. Di kay mabiktima. O sa Davao de Oro. Diya sa may Davao del Norte. Sa Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Ang puso mo. Sa 100.7 Metro FM. Hello sa intanan diyan. Shout out diya kang DJ Sweet. Di naman Naghulat si Boy Parat. ko ang O siyempre, dali sa Cagayan de Oro. hinding Hello sa tanang mga naminaw sa 90.3 Strong Radio. Kusgan. Sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental o part sa Bukidnon. Talakag, Baungon, layo kayong signal ning maabtaning Strong Radio. Hello sa inyong tanan diya. Salamat sa inyong pagpaminaw. Simulan na po natin ang ating kalingawan o kalamat. Ito na po ang ating letter for today. Gusto ko na lamang ang imong dumangagiahak. Upay akining dughan ko, ano nili ako masagama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Kahangos. Dear Brother Bernie, bitok. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Mayong adlaw ganimo diya, Brother Bernie, bitok.
O sa tanan nimong suking tigpaminaw sa imong Facebook page nga Bitok-Bitok University, sa mga naminaw sa radyo Tibuok Mindanao, sa tanan na Netchol, mayong adlaw. Itago na lang ko sa pangalang si Sherry. Oy, before natusog din itong galingawan ay kalimte, kining atong comedy drama gyatog kanato sa Ashigo Plus Herbal Capsule. Gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-ashigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Ngay nangutana, unsaon daw para matambalan ang iyahang high blood sa iyang mama? High blood or hypertension? Ay kadali rana. Sama sa akong mama nga na-stroke. Kaluyan sa Diyos, nagpasalamat yun ko nga may nakayo akong mama mulakaw mga igala. Disiplina lang yun ang kailangan. Kabalo mo unsay unang gibuhat sa akong mama, gikan sa pagka-stroke karon nga daan na maging high blood akong mama, gamay pa ko. Tapos na imo pag yung diabetic. Ang pinakauna yun niyang gibuhat, ang pagpili sa saktong kaunon. Mao ginay pinakauna. Sakto lang. So si mama, na gid siya nag-rice. Kang ang rice mo'y grabing sugar mga igala sa tinadanay lang. Pwede siya mukaon og daghang kayong sudan pero wa na siya rice. Tapos focus sa kaon sa di kayo parat. Dili pod tana pag mo yung kag diabetic, dili pod ingon nga ang imong likayan tamis ra pati parat ng mga pagkaon likay. Sige na lang kaog mama og gulay kana pag mga on misgawas di gina mawala mga chapsuy ana tirada ra prutas. Likayan nimo ang mga processed foods, saturated fats, trans fats ug cholesterol. Mao ginagi buhat sa kong inahan. Tapos baklay-baklay dayon, baklay-baklay. Exercise. Pwede, kung na-bike, mag-bike. Kung mag-baklay ra, okay ra gyapon mag-bike. O kung dili galing, imong sipaon ng irong buang talakgon man kana o dagan na kakusog. Bitaw, baklay-baklay lang, okay. Di naman kailangan mag-gym, you guys. Naiuban, mag-iyon pag mag-gym na, di, kailangan baklay-baklay lang. Okay na kayo na, or namoy TV, namoy YouTube, o. Download mo dia og mga mga Zumba nga mga music o awat-awat na ka Zumba. O kana, okay na kayo. Ug tungod ana mo na gibot sa kong mama, o di wala na dayon. Niniwang na din si mama. O di pas na ang paglihok. Less stress dayon ana. Walang gingnan nga pa ayo kay palabig away si mama pa para di ma-stress. Ana na dayon.
Okay, usasad ni biyang stress baya. Tapos ako din sa gingnan nga ma, ang imo na yung mga tambal maha, ayag yung kalimti ma, palimot-limot rabadayan. Hoy, kaloyan sa Diyos, okay gid ako mama mga higala. Plus, ipamintain din nimo sa Ashigo Plus Herbal Capsule. Morning gitawag siya nga food supplement. Kay kani man sanggong Ashigo Plus nato nga adunay ashitaba. Napagid ni siya turmeric powder. Ang ashitaba, gwapo kayo. Nga herb gikag Japan. Kaning turmeric, akabalo naman sa siguro tanan kung sa kanindot ning turmeric. Anti-inflammatory. Maka-improve pagid ni siya sa imong brain function. Labi na kaya kung mamagi ka na stroke, di ba? Kung stroke ka, di man na sa brain, di ba? Aduna kini curcumin nga maka-improve diha sa imong brain. So medyo gwapo ang dating. Tapos, ang risgo sa heart disease. Mas nindot ni siya sa heart. Dagang kay nindot nga benepisyo ang turmeric sa kasing-kasing. So munang mubaba na dayon ang blood pressure. Kaya ang mga kaugatan nga agianan sa imong dugo, medyo muluag na, mahinluan na. So gwapo na dayon, di na din hago ang imuhang kasing-kasing sige pump diha, ha? Gani ang turmeric aduna kini anti-cancer properties ug maayo pod ni sa digestion. Morning nakalami sa Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Coffee. Na adunay sagol nga ashitaba extract. Aduna po ni siya guyabano extract. O aduna po ni siya turmeric powder. O sa payinggulatan, palit na para sa katong nay mga balatian, palit na sa Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Available ni siya sa pinakadool ninyo nga parmasya. Diri sa Cagayan de Oro, naa sa Save All o Save More Pharmacy sa Cogon Market, ha? Pwede sad mo order online sa Shopee or mara mas dali, bisita mo sa radio station na inyong gipaminawan karon. Kaya nga itong mga produkto anaa sa diyaa sa atong radio station. Sa atong partner radio station na inyong gipaminawan. Mag-Ashigo na! Garantisado, aprobado, sigurado. Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Ako di ay si Sherry, Brother Bernie Bidok-Bidok. Nagpadala ko og sulat sa imuhang gugmang giahak. Kay gusto na ko i-share ang akong love story ug akong problema. May tungod sa usa ka lalaki nga akong naila nga itago nato sa pangalang si June. Gipangalan siya og June kay natao daw siya sa August. Sabi na og June itong natao sa June. Dili kuyaw ni ang among love story. Kay ako pod mismo dili kabalo kung seryoso ba ni or dili. Gusto daw siya magtuyok-tuyok sa city-city. Grabe miga, pamiga, pero imagaya. Humiga, halaga. Humiga, halaga. Ana siya, dinigong magtilaw-tilaw na. Halaga, dinigong magtilaw-tilaw na. Ana siya, dinigong magtilaw-tilaw na. Tika, gihuna-huna, tika. Oh, pag-amping baya, kay wala ko din, wala nilain pa. Okay, wanilipog, simura mo biga, pero dili ka. Okay, dagan niya tagima, dagan ko mapili. Mistisa mo rin na, yeah, I got the bag. My homies gabi, baga-as on my neck. Murag nakasibas, got my first protect. Suko na si mama, ha.
Hi, Jun. Hi, Jun. Ay, Shelly. Salamat. Abi na ako di ka mo to nga sa tong sabot. Ako pa? Basing galik ikaw mo'y ulat mo to nga. Wala man. Katumagong last time nag-uban ta nga kalit raman ka na wagtang oy. Nilakaw ra magagalit. Sorry kaayo. Kailangan lang yung kumulakaw ato kay importante. Nga man. Bisag pag-text o pagtawag na lang. Huwag yung ka mananghid ba? Nibiya lang yung kakalit. Sorry gyud oy, di na gyud ako mapungan. Nga unsa di ay. Nag-LBM ang guko ato oy. Wag gyud lain CR. So niulit na lang gyud ko sa akong balay. Sorry kayo, anan ako masulti sa imo kay murag kagawaso na gyud sa bangag sa akong lubot ay. Kung na ka nagsabas, kanara mo na imong problema. Maulaw magkukog sulti, pasaylo agyug kay ko. Naunsa ba rin eh. Anyway, okay ra sa imo, mag-uban-uban na sa takaron. Okay ra ko. Sama ra gyapon ko sa una gud nga sige tag uban-uban ta bisag asa. Bahalag bisag dalas kilid, mga pi or dito tas bagong boulevard na to. Na may bagong boulevard diha, di man pwede makasunod sakyan na, pero pwede man ta magbaklay-baklay diha. Sige, okay ra sad ko. Basta, bisag asa gud ta, bala pang matutag merkado, bisag asa. Basta ang importante lang nga nag-uban tang duha ba. Kabalo ka, John. Matag-adlaw na bayak gyud na kanang murag makita ta ka ba nga ako nang murag ma-excite na ko sa imong mga text ba. Mating kanang murag ambot ba oy. Basta galing mo text na galing ka kay kanang kiligon dayon ko makaihi dayon ko gamay. So kung nga naman galing di pareha ra giday, the feeling is mutual. Lagi oy. Pero di ko kasabot, John, kung unsa gyud ni siya. Unsay pasabot nimo? Unsa ni nanguyab ka sa ako, o wala? Naglibog ko. Naimangutana sa ako kung nanguyab ba daw ka, di isa ko makatubag. Unsa magitinuod ani John? Kaning imong pag-text nako, pag uban-uban, nanguyab ka nako. Di ba duwa-duwa ramaning atua nganong masakitan man ko kung magkuyog mong duha. Di ba nagsabot na ta kung muabot na siya tapuson dayon ni natong relasyon na. Mao gini tinuod nga sitwasyon, share. Na ako'y uyab. Pero wala mi klaro. Actually, wala galing mi text-text. Murag niabot lang gid sa punto nga nangasumhan na siguro mi. Murag ka na bitong murag mo na matag-adlaw lang among dagan ba. So murag ambot ba kung sumubay tawag ani? Kung inganang sitwasyon, nganon di man nimo siya bulagan,
Sa tinadanay lang. Duha ka rason nga nung galisod ko. Number 1, siya naginailan sa akong pamilya. Ang iyang pamilya o among pamilya, amigo na gyud. Pero, wa sila kabalo nga nagkalabuay na giday mi. Ang ikaduha, siya mo'y gamantli ani akong motor. Sa ako'y nag-down payment aning motor, pero siya mo'y gabayad sa monthly. Murag mo sanay isa sa akong katawanan man, pero mo sanay usa sa mga rason mo nang anong di ko makaakog biya niya. Kay sa tilod anay lang kulang ra man gyud ang sweldo eh. Di man ko maka-afford aning motoran ni kung ako gi magbayad pa ani matag bulan. Okay. O say pasabot anang okay. Wala. Naminaw ra ko. Mao man din na imong rason. Na daw be sultian punta ka nga naman sa ko'y pagbati di nimo. Murag lisod man, John. Di ko gusto, John, na kanang babae gyapon ko. Di ko gusto nga murag mahimo kong dahilan sa inyong panagbulag. Kay sa tinud-anay lang, kung gusto gyud ka nga mahimong malipayon ang imong kaugalingon, kailangan gyud ka mo decide. Kasi kasuwasan na imong relasyon karon. Magstorya mong tarong. Basin day pwede pa na maistoryahan. Pero kung ugali nga di gyud mo magkasinabot, siguro John, pagbulag sa siguro mo John, aya pa ka mo sulod sa laing relasyon. Dili day pwede nga kuan. Kanang uyab mi pero uyab sad ta. Dili pwede John. O say pagtuon nimo sa ako John, easy girl. Di man sad siguro ko batig naong John nga wa say lain manguyab. Sa tinud-anay lang daghang kay gapanguyab na ko mga 26. 26 and a half kay naay unano isa. Sige na bi. Sa bagay wa na bitaw mi klaro. Share. Naigugma na gyud ko sa imo bay. Grabe nga bay. Na-inlove na ko sa imo bay. Lahi na gyud bay baka nang matag gabi bay. Ikaw na iperminti na sa kong una-una bay. Grabe bay. Grabe lagi bay. I'm sorry John. Dili ko nga nga klase nga pagkababay. Dili ko sama sa ubang mga babae nga mupatol anang nay mga karelasyon. Di ko pre na ubang mga babae nga musugot na lang nga mahimong kabit. I'm so sorry John. Dili ko musugot. Kalimti na lang ko. Og sulbara na ang imong problema. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras. Kilos mong namimintas. Kung tunay nga pag-ibig mo, kaya mo ba isigaw iparating sa mundo?
Jun, uy. Galisod naman akong balibad. Ay, kabalaka lagi. Naka-decide na kung ako nagi siyang bulagan, Sherry. Tagay lang yung kong igong panahon nga bulagan siya para tuloy-tuloy na gidahinta. Na John, di ba ko anak mo sugot anang na yung mga karelasyon ba? Ayaw nagbalibad na nakadiri. Na John, di ko gusto. Abi pala ko sa isulti sa ubang mga tao di hangan ni patol ko sa kanang nanay uyab. Abi pa lang nila nga manlang katay ko. Kasi pagto nila sa ako, kabit. Sus. Pero, John, nganong di mangyug ko makabalibad ni mo, eh. Ay, kabalaka. Kabalo ba ka, Sherry, nga magician ba ako? O say magician? Actually, gamagic ko. Gusto ni mong sample? Ah, sige daw, B. Sige daw, B. 1, 2, 3. Oh. Oh, sa mandayon. Tanawa na pa ba kay panty? Hala, nawala kong panty. Asa kong panty, John? Tuara dito nag-abay sa akong brief. Lagi ko sa tali mo, John. Magic lagi, John. Tingnan bitata ka. Gusto ni mo nga, di sa pa ka magic. Nga makurat ka na lang nakapansak na di. Binuang man ay mo, John. Pero, John, tumana ba mong saad, ha? Nga makibagbulag na kanay mong uyab. Kaya di ko gusto ani, John. Di ko gusto ing ani nga mahimo kong kabit. Di ko gusto nga una-una nila sa ko easy girl. Di ko gusto una-una na nga nipatol ko sa lalaki nga naay uyab. John. Lagi. Ay kabala, kabulagan lagi na ko siya. John, sigurado apiha na, John. Kaya di ko ganahan ani nga sitwasyon, John. John, dili. Agay, John. John. Kalami, John. Hiwian ni mong gater, oy. Kadyon lang kaya kong dok-dokon kayo murag hiwi kayo, John. Basta John, nag-promise ba ka, John, ha? Kana, John, di adapita, John. Kana, John. Paspasin, John. Hiwi kayo. Kailangan patuliro ni Palen sa bigas. John. Lagi na lang ganito. Isip man ay gulong-gulo. Lagi na lang nabibigo. Ngunit ikaw pa rin, sigaw ng puso. Ilang liham na ang sinulat sa'yo. Ilang luha na rin ang natuyo. Kailan kaya muling makakatawa? Hindi ko pinipilit, walang lungkot na sumisilip. Kailan kaya muling makakamit
ang iyong yakap at halik nang hindi sa panaginip. Kailan ang dati tayo. Mubalik ra ang gugmang giahak drama edition with Bernie Bitok-Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Susantilio, nagtuyo sa Kota, Osami City. Na ako'y balatian sa lawas, sama sa high blood. Taas kaya ko ang sugar, kung naapag kidney. Sa una, sa wapa ko mag-inom, wasigo ang akong BP, mabot og 200. Ang akong sugar, mabot og tag 600 to 560. Kaya karon kaluwis Ginoo, nga niinom na ko gasigo, niubos gid ang akong sugar, mabot na lag 170. Ang ako pong BP, mabot na lag tag 150, 130. Dako kay tabang na kong asigo. Karon wa na gid ko mag-maintenance akong lawas, ug dili asigo na lang gid akong gi-maintain. Kaya affordable na sa bulsa. Kamong mga sama nako nga balatian sa lawas, sulayin ninyo pag inom ang asigo kay makatabang din na to. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Todilesa Pidisani, nagpuyo dire sa Tubod, Lanao del Norte. Pagtikin ako sa Ashigo, dako kayo epekto, daghan kayo og kaayuhan ang nahatag sa Ashigo. Wala na po manghupong. Normal nang akong pagginhawa sa akong glitter. Dahil dili na maglabad ang akong ulo every morning, gid na maglabad. Pag ako sa Ashigo, thanks God, wala na dyan ko kagikuan ang akong paminaw, murag dili ko stroke, healthy na ko pirme. Dili ko kapuyon pag take na ko sa Ashigo. Ma'am, pila ka months na kagainom sa Ashigo? Wala pa ko'y months gikan pag-inom. Pila pa ka-stab imong nahurot? 4 stab na? Oo, anak pa siya kakuan. 4 stab pa akong nakuan. Grabing effect sa mga naminaw or sa mga tao diha nga naay sakit sama nako. Ayaw na mo pagduha-duha og palit sa Ashigo kay daghan kayo nagbenefits. Ayaw sayangi ang kwarta kung gusto mo kaayuhan. Ayaw mo pagduha-duha og palit sa Ashigo capsule. Kay mo ginay dako kay nakatabang nako. Napamatudaan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa, Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga
mga bana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha, mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule! Wa na'y langan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Biramax Capsule! Sa Biramax Capsule, makaingon yung ka nga asa kayo dong? Lamia, oy. Makaingon yun si Mrs. nga. Kahia, oy. Ang Biramax Capsule, mga igala, all natural ingredient ni siya. Di yun mo mabalaka, why palpitation eh. Lagi, why binuang. All natural ingredients, FDA approved ta. Usa sa sagol sa Biramax Capsule kaning maca. Ang maca maka-increase sa energy ug imong stamina. Unsaon man ang gahi pero luya gyapon ka. Kay usahay mokumbati patana pero kapoy kayo tungod sa trabaho. Kaning maca nga gisagol sa Biramax maka-increase sa energy ug stamina. Ma-improve pagit imong mood ug imong mental clarity. Maay kay ni sa brain mga igala. Labi na katong mga nagsuffer sa depression ug anxiety. Wapo kay ning maca. Oga maka-improve po ni siya sa fertility. Just in case burag kamo magtiayo murag dugay-dugay na gyud mo nga di kabuo why dili makaanak, testingin ninyo ning Biramax Capsule. Kaya doon na kinisagol nga maca nga maka-improve sa fertility sa pareho, laki o babae. Maka-increase sa sperm count o maka-improve po sa egg cell sa mga babae. O siyempre, ang atong Biramax, adunay tongkat ali. Nga kabalo mo, native ni siya sa Southeast Asia, nga dugay ra kayong stress o anxiety, anti-stress o anti-anxiety. O kini maka-improve sa imuhang performance labi na sa muscle strength, endurance o mga wala sa kakapoy. Morning naka-power o nakanindot sa atong Biramax. Mo na makaingyog ka nga Bira to the max. So di lang siya ingong pampagahi, pampabaskog pa sa lawas, pampawala sa kapoy, mas mahimo pa kang kusgan. Basta kay makaingon lagi kag Gahia, oy. basta ka itong nakatisting ko na kayong good sila nga. Bernie. Bernie ba? Stop it. Busa mag Biramax Capsule para maka... Lamia, oy. Biramax! Bira to the max! Bahalag always ta mag-away. Bisag mag-argue ta kanunay. Mubig ang imong eyes ug mag-jealous ka usay. Bisag mulingi ra ug sexy girl nga mulabay. Apan ayaw baya kalimti, baby. My heart belongs to you. Ug karon mo
June. Oh, love. Burag usa ka bulan ng nilabay. Noon sa man. Usay sa man. Usa na may update. Nagbulag na ba mo sa imong uyap? Ay kamala ka. Gamay na lang yun. Gamay na lang. Usay gamay na lang. Makibulag na gyud ko sa iya. Kaya wala na gyud ko ganahan gyud burag sus. Halos wala na may text galing wala gyud wala may proper communication. Ayaw na siya mag-communicate basta mayon siya nga nakadeposit na siya para sa motor. Kasamok ba? Unsa man ako na lang motiwas sa kwanting bayad sa imong motor para tuluyan na gid nimo nga mabiyaan siya. Oy, pagsyolde. Lagi, kumuna man isa lang yun nga naghawid karon o dakong rason nga nung nagpabilin paghihapon ka nga relasyon. Nala sige, paningkamutan ako na'y motiwa sa pagbayad sa imong motor. Ay, pagana, love. Abi ba lang abusar na sa kena. Ay, malaga pangitan ko nagpamagi. Ayaw na. Sige na. Ayaw na lagi. Sige na, ako na bayad sa monthly, ana. Tag 2.5 ra ba ang kuwan? Ugma na po ang deadline. Ugma dayon? Oh, 2.5. Ugma dayon. Murag mo kabayad itong niyaging kuwan. Sige, tagaan 2.5. Kung basta kay sigurado yun na para wala na isabi. Kaya mo naman ka na rason nga nung di pagyapon ka makibulag niya kay maikog ka kay siya mo'y gamantli sa imong motor. Sige na, ako na ibayad sa motor. Sigurado yung gana? Lagi, sigurado ko. Ako na ibayad. Kada adlaw ikaw ra ang gihandom sa kanunay. Kompleto kong makita ang imong dagway. Pasensya kung naglalista, wa man gyud nako tuyua. Unsaon man grabe ka kasilosa, pero kailaman ka nako, dapat di ka masuko. Kay loyal man ko, pirmi nimo. Ikaw ra gyud usa ang akong gihigugma. Buhaton ang tanan bisan pas ano nako ang kalibutan. Ikaw ang akong damgo, ikaw ra gyud akong gusto. Ang langit ang akong testigo sa gisad nimo. Ayaw ko hawiri John. Dagyo ka maayo ba? Sinabi. Ayaw ko alok-alok John. Ayaw. Ayaw. Di ko ganaan imong laway ni mo diya. Sapot sa ka. Sige sapot. Antog karon ang imong gisaan nga bulagan ni mo imong uyaw pagapon ni mo buhat. Sunod si Mana. Nagsabot namin nga magstorya. Magbulang na gini sunod si Mana. Patay bitaw ka dyan ha. Kaduhan ako nakabayad sa imong motor. Kay mo na imong giingon nga rason. Antog karon ano pagapon sa mabulang gini mo nga Sige na. Sige na lagi. Promise, sunod si Mana lagi. Sige lang sunod si Mana. Sunod si Mana. Kapinawa na sunod si Mana eh. Lagi. Sunod si Mana lagi. Promise. Next week na lang yun. Nabi ko wala gapon sunod si Mana. Na lagi. Promise, sunod si Mana. Sige na.
Bantay lagi ko kalagot yung maglagot yung ko mo ba. Sige lagi ko mo saan maglagot ko mo kalalim ba. So zaman, di na nato ni buhaton. Sige, di na lang nato ni buhaton. John, basta sunod si Mana man ka. So si Mana galing sa mo kay Goy. Kung ako nagsaan ako si Mana magbulag na mi. Ano man? Kay isaka ko na niya akong pantalon. Ayaw, John, ayaw. Basta sunod si Mana man ka. Sunod si Mana lagi. Kay maglakot yung kung magsige kag saan-saan tapos mag-ingong ka. Pananghid po. Dagang kay istorya. Dato ng tuliro nato na imong kwan, di ba na? Hiwi na kayo ni. Kailangan na magunin sa tuliro. Kaya kaning pagtulid sa imong gutter, kailangan magunin weekly basis ni siya. Ikaw padili-dili pag yung ka. Alang bisa mo kayo ka. Sige. Ayog liho kay kajula. Kumusta na? Hinaot okay ka? Kung naay problema, Ginoo ang sampita. Ayaw kalimot nga pinanggati ka. Bisag di pa kaila, concern ko sa imuha. Kamu magkahiusan kung nako'y sala sa imo, pasensya na. John, abi ko bagwa na may klaro. Abi ko lagi. Wala man may klaro yun. Wala naman. Wala na mala na kayo mong relasyon. Wala na. Di ba ningon ko lagi nga. Gusto na akong dangon ng relasyon. Pero nga nung naburos man siya. Ano? Abi ko bag wala na mo'y ana-ana. Abi na ako, pero nga nung naburos pa man lagi siya. Pasaylo. Kung wala ko nakita sa Facebook nga dako na di siyang tiyan, hindi pa na ako maibawi na buros di siya. Pag yung ka nagsampaw, ko naman nagsampaw! Imo pa kong kipabayad sa imong motor! Sabi ko, pag wala na klaro, pero gano na buros pa ba siya? Tumag ako dyan! Pasaylo ako, Sherry. Naunsa, dayon! Unsa naman dayon?
Kinsa magimo ang gusto siya o ako? Paselo ako, Sherry. Ay kabala ka, ibalik lang to, ipakita lang tong tanang resibo ngayon mong nabayad sa motor, ako na lang tong ripanan. Pasaylo ako, apan. Pasaylo ako, pero siya akong pilion. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Matod sa kong kinikanan, true love fates, mao akong gikutan. Di daw magdali, aron walay pagmahay. Muabot ra kuno ang tawong muhatag ka nato og kalipay. Unya miabot kas kinabuhi ko pinakalit. Likay ko, apan ikaw gadikit-dikit. Brother Bernie, bitong-bitok. Magdahon sa pagsunod-sunod mo kanako, mauyo na. Grabe. Ikaw na ba ang gipangayo? Nasulod yun ko siyang bulsa. Nagdaong yun ko nga magbulag sila. Nagdaong yun ko nga maoki na ang tanan apan. Ang ending day gihapon, naburusan to niya. Tapos dito gihapon sa nipadulong. Kung gipangit. Akong pangutana, asa man ako ipakita ning resibo sa motor. Oo na naron. Ay! Mato pa sa kanta karon no? Pag sure, oy. Pag sure, oy. Lagi mo padala ng mga pabulak-bulak ng mga istorya sa mga laki lagi. Sama sa imong gibuhat, Brother Bern. Oy! Kabisan dili na taba. Basta galing mga laki nga ang tumong tinguha ra nila nga gusto na nila mabungkag ang tinapok. Kirig na. Istorya din ng mga pinamingaw na yan. Sigurado. Tamo istorya gina sila, dili sila, wa sila inadla siyang uyab o silang asawa, medyo shaky sila karon, medyo klaro ilang relationship. Ilagi nang isulti sa imo para ikaw maganahan yung ka. Alang mo ingon sila nga, okay kami sa akong asawa or okay kaya na akong uyabay, kay may kay. Alam mo, ana silang istorya sa imo ha. Ganahan lugar ka, di yung ganahan. So ay mo pagpadala, pag ingon, tama tato imong decision Sherry na. Nibilim na tako sa imo pag ingon mo nga dili, pag bulagi sa diya, aya ka mo anin ako diri. So, sang ending ni bika mo gayapon ka. Tutyo gayapon. So, lesson na siya. Pero okay ra po na, Sherry, at least. So, dili ikaw ang naboros. Dapat lesson na diya sa imong life. Okay? Lesson na sa imong kinabuhi nga di lagi ta magpadala sa mga pabulak-bulak sa mga slaki. Los ninyo, boys. Wala ko ikong oras. Dagan salamat sa intanan. Ingat mo tayo. I love you all. Bye!